Mas higpit na ang dakbayan sa Sugbo sa pagbantay sa mga motorista nga gikan sa dakbayan sa Mandaue. Si Chelo Valiana sa report. Sa daan kabangkalan nga maoy utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandaue, gipabarog sa mga sakop sa Police Station 8 sa Talamban ang checkpoint. Ilang gisusi ang mga motorista nga adunay pasahero nga nag-backride. Pipila kanila si Joy Soon, taga Barangay Upaw, sakay sa iyang motor si Christine Valiente, ang live-in partner. Gipasabot ni Police Executive Master Sergeant Reynold Malazarte sila si Soon ug Valiente nga bugtong mga kabanay lang ang gitugutang makabackride sa motor. Ma'am, living partner mo? Ano ni ma'am, mo living partner mo, pangayon mo certification sa barangay nga pamatuod nga live-in mo, ha? Nakasabot ra hinuon ang duha sa paghigpit sa kapulisan. Dili okay raman sad kay para raman sad sa kuan kayuhan. Mo declare na itong taga-LTO nga i-implementar na ang dakop katong no black red decision. Gibantayan nila ni Malazarte og sa iyang mga sakop ang mga motorsiklo nga musud ug bugawas sa dakbayan sa Sugbo agi sa dakbayan sa Mandaue. Hinuon ang mga motorista nga nakapakita og kamatuoran nga ang sakay, asawa o kabanay gitugutan nga makapadayon sa biyahe. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bistak.